Nalangan ang distribution sa ayuda sa DSWD sa Barangay Banilad, Mandawi City, kinihuman giingong wala pa sudla sa venue ang mga personnel sa syudad. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Sa gawa sa gym sa Barangay Banilad, Mandawi City, nagtambay ug nagpaabot na lang ang mga staff sa City Social Welfare ug City Health Office. Bit-bit pa nila ang mga gamit, apil na sabang usa ka kahon sa mga tambal. Miadto sa lugar ang team base sa request sa DSWD sa himuon nga distribution sa AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situations. Apan giingong wa pasudla sa taga-barangay. Bitbit nila ang request letter sa DSWD Regional Director, naghangyo nga magpadala og doktor o health personnel para muhimo og pagpangonsulta samtang naghuwat ang mga beneficiaries. Ang atuan lang, ni-assist po ta, kaya naman national government si DSWD, and hindi man sila affiliated to any political usap po ta, kay LGU man ta, so wala man tayo ikuhan. And actually, naka-assist na ta sa pagsabungan, and naka-assist na po ta in kanduman. So, naragita, ang atuwa rin yung gibuhat is naatangad to para ra po mag-assist for medical. Sa pagsusi sa GMA Regional TV, pasado alas 11 sa buntag sa sulod sa gym, nag-atang na didto ang mga beneficiaries. Kapin 400 sila nga makadawat sa ayuda sa Banila Distribution. Apan gianunsyo sa venue nga nalangan una ang pagpang-apod-apod kay dunay kakulian. Maong giauhag ang uban nga mugawas una para makapaniudto. Nabantayan, doon na nag-check up sa mga medical concerns sa mga tao apan wa pa matino kung taga-asa nga opisina o grupo ba sila. Sa interview, gipasabot ni Banilad Barangay Councilor Leo Saberon, wa sila mubabag sa pagsud sa medical personnel. Apan giingong walay koordinasyon sa request sa pagpadala og doktor o health personnel sa maong venue. Ang apprehension na tungkol kay putika, color, kuha, green, no, katana. Ang amo lang, wa may kibaw yun. Kalit ba? Surprise attack ba? Wa may kibaw? Ulit kibaw para sa daan, wa siguro makabuta ng lugar para ila. Wa man, ang arrangement ginamong galit sa mga senior sa gyud. Mag-alas 12 kaganiha, mabantayan namong gigawa sa konsihal ug istoryahan ang team sa CSWS ug City Health. Gitugtan o giasistihan sila nga makasud na sa venue sa distribution. Nico Sereno, Balitang Bisdak.